sa bagay, wala man rin dali mo agi sakyanan, kay bukid man ning dapita. Lakaw na lang ko, oy. Murag ningam ning dapita. Oh no! Ay, okay ra na, kamaubit ako mudagan. Plano na to, kung mailog na nato ang bag, ikay gunit sa babay, kay mudagan ko. Oh no! Kanya, kung makuha na nato ang bag, ikay gapo sa babay ha. Dili ta magsaba, kay naabot na tong giatangan. Kinsa man mo? Wala ko kaila ninyo. Ha? Mao ba? Aw, og mauna. Og mag-ila-ila usa ta. Away, ako rin si holdapper number 1 ang mugunit sa imong kamot. Si holdapper number 2 ang makuha sa imong bag. Hey, ang holdapper sa tubod. Imong bag para dili ka na mo tuliyon ay istepat yun. Dili lagi ko kay importante kay sulod sa kumbag. Ihatag dayon na aron di ka mabunog. Ambi na kumbag, ambi. Oh. 97, 98, 99, 100. Unsa man? Nakakita ko sa babay. Kaya nga naman, unsa man imong nakitaan? Ikuan sir, diray ang bag. Unya, gitole siya sa duha ka tawo. Ha? Unsa? Asam dayron sila? Na dito ay, sa balay nga guba na silayo. Aw, ug mao na. Tara, let's go. Oh shit, miga! Unsa man yung mga lapper? Kumpiyansa raman kay sila nako. Makakita pa sila sa kong pusay Ngun ani ra pero kusukin yung buto. Diya pa akong lawas ay. Sigun ani ra ni. Pero mature gyapon ko. Oh shit, miga! Ano malahing man kayo ka? Ilongga, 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 ilongga. Ilongga, ilongga, ilongga. Akong tanaw ng bagbi. Kwarta ba kayo sulod isa? Siguro madato gi ko ni. Mupalit kog balay, ug mupalit sa kog yuta. Ug mupalit sa kog sakyanan. Unsa man ni? Mangga. Kibalo pa lang kong mangga sulod aning bag. Yatay na ni ron. Uy, bay, naunsa man ni? Resa ka naman dahi. Tanawang bag. O pobre ta, mas pobre pa man atong gitulis. Uy, mangga? Yeah. Kasi pagtuon niya na to, walay mangga sa tuwa. O man gani na, dili lang ta manulis, uy. Naunsa man po ning bayana. Ug maglakaw-lakaw man gani kaday. Ayaw po baglakaw-lakaw kung wa kay kwarta. Kasunod dyan kung mulakaw ka, kana po na ay kwarta. Aron makakwarta po ang motulis nimo. Kabalo ba di ay kung nga kwartahin yung tuyo? Ambi na kog kanon ninyo kung mangga. Tabang, tabang, tabang mo! Mga agta ug mga igkanto! Isa kung saan mo syagit day. Walay makadungog kay nakita sa bukid. Ang imong madunggan, tingog rigid sa wakwak. Asa kang babae sa? Ug asa kang mga animal? Akong ukoy-ukoy yun, musig makitaan ako. Duha ra ba to sila? Makaya ka ni nako? Anong mahadlok man ko? Nga ako may pulis. Makakita ni sila sa kupusil, may gilin ni sila mudagan. Agoy, tuara mga animal.
Unsa ba? Pulis ko. Ha? Pulis ka? Di ba puyo kong lisoron? Kani day akong pusil. Unya, mabuto na. Unsa man? Luwason ta ka o dili? Sige, dali ah. Karon di ta maabtan. Kuya la, ang atong biyag nakabuhi. Kinsa man ka? Nga isog man tikan si sulod sa among teritoryo. Imo ka aming makaya? Nga duha ra ba may ikaw usara? Ay sumala ninyo, kinsa man pod mo? Wala mo kailan ako kinsa ko? Kay ngano nangutan na me? Esa kinsa man jud ay ka? Unya kada dala po dyan mong pusil murag angayan. Wala gin mo kaila og kinsa ko ha? Ay kaila ko nimo, tanod ka tanod. Nga wa pay tugpa. Ay kaila ko nimo, security guard ka. Nga walay sweldo-sweldo. Kay ang imong lawas, murag wa na duy kaon duha ka semana. Wala gid mo kaila og kinsa ko? Ako si SPO10 daoton, pero cute lang gyapon. Nya, kailan naman ako ha? Ha, SPO10 daoton. Unya, managan mo, kay tulion na mo. Ha, diyan di ka ba na lang. Tanya ko ni Andel Tizag mo na kung kaya. Shout out lang ko ni mama nako nga si Irene Arca taga Quezon. Ya, shout out lang po ko sa uyab nga si Maricel Birao taga Cebu. Shout out niya ko ni ate ug sa akong mga classmate tanan. Please like and share our video and also subscribe. Wow! Subscribe! For this wonderful place,